Ang kasamok sa Efeso. Gawa Kapitulo 19 versikulo 21 hanggang 41. Human ni adtong hitabo ami hukom si Pablo nga moagi sa Macedonia ug sa Akaya sa dili pa siya moadto sa Jerusalem. Ug miingon pa siya nga gikan sa Jerusalem kinahanglan pa niyang moadto usab sa Roma. Gipaon na niya sa Macedonia ang duha sa iyang mga katabang nga si Timoteo ug si Erastus, samtang siya nagpabilin lang una didto sa probinsya sa Asia. Niadtong panahon na may dakong kasamok nga nahitabo sa Efeso tungod kay ang uban didto dili gusto nga ang mga tumutuo magtudlo mahitungod sa pamaagi sa Ginoo. May usa ka platero didto nga ginganlag Demetrio. Siya ug ang iyang mga trabahante nagapanghimo og gagmay nga mga templo nga hinimo og plata nga sa magporma sa templo ni Artemis nga ilang diyosa, ug nakakwarta silag dako pinaagi niini. Busa gitawag niya ang iyang mga trabahante ug ang uban pang mga platero. Ug miingon siya kanila, mga kauban, nahibaluan ninyo nga ang atong pag-uswag sa panginabuhi tungod niining atong pangita. Nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawo nga si Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Diyos nga gihimo sa tawo dili tinuod nga mga Diyos. Ug daghan ang mituo kanya, dinhi sa Efeso ug sa tibuok nga probinsya sa Asia. Busa delikado kining atong pangita, kay tingalig dauto na unya kini sa mga tawo. Ug dili lamang kana, delikado usab ang templo sa atong bantugan nga diyosa nga si Artemis, kay tingalig mawad ang kinig pulos, ug dili na ilhon sa mga tawo ang atong diyosa nga gisimba dili lamang dinhi sa Asia kondili sa tibuok usab nga kalibutan. Pagkadungog ni adto sa mga tawo nasuko gayud sila ug nagsugod sa pagpaninggit, gamhanan si Artemis sa mga taga-Efeso. Ug ang kasamok mikaylap sa tibuok syudad. Gidakop nila ang mga kauban ni Pablo nga si Gayo ug si Aristarchus nga mga taga Macedonia. Ug nanagan silang tanan padulong sa ilang tigumanan nga ginuyod ang duha. Gusto unta nga musulti si Pablo sa mga tawo, apan gipugngan siya sa mga sumusunod ni Hesus. May mga higala si Pablo nga mga opisyal sa probinsya sa Asia. Kini sila nagpasugo ngadto kang Pablo nga kon mahimo dili gayud siya moadto sa ilang tigumanan. Unya misamot ang kasamok sa mga tawo didto. Lahi ang gisinggit sa usa, lahi usab ang sa uban, tungod kay kadaghanan kanila wala makahibalo kon nganong nagtigom sila didto. May tawo didto nga si Alexander nga gitulod sa mga Hudyo sa atubangan aron manalipod nga silang mga Hudyo walay labot sa ginahimo nila ni Pablo. Giisa niya ang iyang kamot aron pahilumon ang mga tawo. Apan sa pagkahibalo sa mga tawo nga siya Hudyo, misinggit silang tanan, gamhanan si Artemis sa mga taga-Efeso. Ug sulod sa duha ka oras mao lamang kadto ang ilang gisigihag singgit. Sa kaulahian, napahilom ra gayod sa tigdumala sa syudad ang mga tawo. Unya miingon siya, mga katawhan nga mga taga-Efeso, ang tanang mga tawo nakahibalo nga kitang mga taga-Efeso mao ang tigatiman sa templo ni Artemis nga gamhanan ug sa sagrado nga bato nga nahulog gikan sa langit. Walay makalimod niini. Busa kalma lang kamo og ayaw pagdali-dali. Gidala ninyo din hikining mga tawhana, apan wala gani sila mangawat sa atong templo ug wala magpasipala sa atong diyosa. Kon si Demetrio ug ang iyang mga kauban nga mga platero adunay sumbong batok kang bisan kinsa, may mga korte ug may mga maghuhukom kita. Dadun nila didto kanila ang ilang mga sumbong. Apan kon kamo may uban pang mga reklamo, kana kinahanglan husayon sa naandan natong panagtigom sa mga lumulupyo. Karon delikado kita ni ining atong gihimo. Tingali kon isumbong kita sa mga pangulo sa Roma nga nagmugna kitag kagubot. Wala gayod kitay ikarason kon nganong gihimo nato kini. Pagkahuman niya og sulti ni ini, gipapauli niya ang mga tawo.